Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya sa Ebanghelyo dinhi sa kahanginan, o greetings usab sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. Special greetings usab sa akong kamagwangang anak nga si Hannah Grace nga magsaulog sa iyang adlaw na tawhan karong October 22, ug sa akong nanay si Nanay Kunsing Hangad nga magsaulog sa iyang adlaw na tawhan karong October 24. Happy birthday kaninyong duha. Sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 1 verse 19 hangtod sa 20. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Tungod kay ang mahimong masayran mahitungod sa Dios, dayag diha kanila, kay gipadayag man kini sa Dios kanila. Sukad pa niadtong gimugna ang kalibutan, ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios, bisan pagdili makita nasabtan ug nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat aron wala silay ikapangatarungan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagpadayon niining sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, kinahanglan nga mahibulong kita sa pagkaadunahan niini. Ang matag bersikulo puno kayo og mga treasure sa theology mga kaigsuunan, puno kayo og mga bulawan ug diamante. Mao nga importante gayud kaayo nga atong kaluton sa lawom nga pamaagi aron atong makuha ang treasure gikan sa pagtulon-an ni Apostle Paul. Sa bersikulo 16 hangtod sa 17 sa kapitulo 1 mga kaigsuunan, gilatag ni Pablo sa tataw gayud kaayo ang kahibulungang doktrina nga kita ipakawalay sala tubangan sa Dios pinaagi lamang sa pagtuo. Ang giingon dinhi, tungod kay dili ko ikaulaw ang ebanghelyo, tungod kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mutuo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Tungod kay niini ang pagkamataro nga gihatag sa Dios nadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo, sama sa nahasulat, apan ang tawong matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Mga kahigalaan, ang kaluwasan ato lamang maangkon pinaagi kang Kristo lamang, ug ma-apply kini sa makasasala pinaagi sa pagtuo lamang. Gisamarise ni Apostle Paul ang ebanghelyo ingon nga gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa tanan nga mutuo. Ug sa atong pagpamalandong sa bersikulo 18 ni adtong miaging semana, gihatag ni Pablo ang rason nganong kinahanglan nga ma-justified kita, nganong kinahanglan nga mahimo kitang matarong. O gisulti ni Pablo ang problema sa tanang katawhan. Bersikulo 18, tungod kay ang tunglo sa Dios nadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo, nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugngan ang kamatuoran. So ang isyu mga kahigalaan mao kini, nasuko gayud kaayo ang Dios sa sala. Ang iyang tunglo ug kapungot musilao batok sa mga katawhan sa usa lamang karason, ang pagkadautan ug pagkawalay Dios sa mga katawhan. Ang pagkadili Dios nun ug pagkadili matarong sa mga tawo. Ang tunglo sa Dios tataw gayud kaayong gipadayag niya ngadto sa tanang katawhan. Una, ang tunglo ug kapungot sa Dios klaro kaayong nahasulat sa Biblia. Matod pa ni J.I. Packer mga kaigsuunan, ang usa sa mga mamatikdan dayon nga butang mahitungod sa Biblia
mao ang kusog diin gihatagan og kabug-aton sa parehong daang tugon ug bag-ong tugon ang kamatuoran ug kahadlok sa tunglo sa Dios. Ang pulo nga tunglo, mga kaigsuunan, mabasa kini 200 times sa balaang kasulatan. Dili palabot niini ang daghan kaayong mga higayon nga gihisgutan ang kasuko sa Dios, ang iyang kaaligot-got ug ang pasidaan sa Dios sa iyang balaang paghukom. Ikaduha, ang tunglo sa Dios gipadayag pinaagi sa testimonyo sa Ginoo sa kasaysayan sa kalibutan. Gibalik-balik gayud pagpadayag sa Ginoo ang mga anino sa iyang tunglo sa Biblia, gikan sa nahasulat mahitungod sa pagpalayas niya kang Adan ug kang Eva gikan sa Garden of Eden ngadto sa baha sa kapanahunan ni Noe ug sa pagbungkag sa Ginoo, pagsilot sa mga syudad sa Sodoma ug sa Gomora. Nagdemonstrate gayud kadto sa kasaysayan nga tinuod gayud ang tunglo ug kapungot sa Dios. Ug ang tunglo ug kapungot sa Dios batok sa sala gipadayag from time to time pinaagi sa kamatayon ug pag-antos nga nagpadayon sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Ikatulo, ang tunglo sa Dios gipadayag niya pinaagi sa testimonyo sa balaod. Ang atong konsensya naga-convict kanato, nagatandog kanato nga kita nahailalom sa tunglo sa Dios. Ikaupat, ang cross didto sa Kalbaryo nagtestimonyo mahitungod sa tunglo sa Dios. Gipakita sa Dios ang iyang kapungot ug kaaligot-got batok sa sala sa dihang iyang gibubo ang tunglo sa iyang hinigugmang anak nga si Hesukristo. Apan gikahimutan sa Dios nga ipadayag niya ang iyang tunglo ngari kanato, gumikan kay buot niya nga mahatagan kita og warning, pasidaan, mahitungod sa paghukom niya batok sa sala. Ang bersikulo 19 ug 20 nagpadayag nga ang Dios nagpaila-ila ug dugang sa iyang kaugalingon dinhi sa kalibutan. Ug kahibulungan gayud kaayo kini, mga kaigsuonan, gumikan kay ang Ginoo labing labaw sa tanan. Ang buot ipasabot niini, mga kaigsuonan, dili gayud matupngan ang Dios ni bisan kinsa niining kalibutana. Well, gidescribe ni Pablo ang kahimayaan sa Dios sa Romans chapter 11 verse 33. Ang giingon dinhi, o ang pagkalawom sa mga kabtangan sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Dili masukod ang iyang mga paghukom ug dili masusi ang iyang mga dalan. Nasayran usab kini ni Job sa daang tugon. Kung atong basahon ang chapter 9 verse 10 and 11, mga kaigsuonan, ang giingon dinhi nga nagabuhat og dagkong butang nga dili masabtan ug mga katingalahang butang nga dili maihap. Milabay siya sa akong kiliran ug wala nako siya makita. Nagpadayon siya pan wala nako mabantayi. Mga kaigalaan, pwede biya unta nga mupadayon na lang ang atong Ginoo sa walay katapusan nga dili na lang unta niya ipaila-ila ang iyang kaugalingon ngari kanato. Dili unta nato siya mailhan. Tungod kay ang Dios dili gyud nato mailhan kun dili siya magpaila-ila sa iyang kaugalingon ngari kanato. Apan gikahimuot sa Dios nga iyang gipaila-ila ang iyang kaugalingon ngari kanato. Ang giingon sa bersikulo 19 sa atong teksto, tungod kay ang mahimong masayran mahitungod sa Dios, dayag diha kanila, kay gipadayag man kini sa Dios kanila. Ang buot ipasabot niini, mga kaigsuonan, adunay mga butang mahitungod sa Dios nga wala niya gipadayag. Mga butang nga dili gayud nato mahimong masayran. Apan kini nga mga bersikulo nagadeklarar nga ang Ginoo nagpaila-ila sa iyang kaugalingon ug nagpaila-ila siya sa tataw gayud nga paagi busa ang mga katawhan walay ikapangatarungan, mga kaigsuonan. Ug kini universal nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon. Gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon ngadto sa tanang mga katawhan. Nagpaila-ila ang atong buhi nga Dios. First, kinahanglan nga mahimong tataw kita. Sa buot ipasabot ni Pablo sa dihang iyang gigamit ang pulo nga kahibalo sa atong teksto, mga kaigsuonan. Kining giingon nga tungod kay ang mahimong masayran
mahitungod sa Dios dayag diha kanila. And we can put the idea of knowledge, kining pagkasayod or pagkahibalo, sa tulo ka kategorya. Una, adunay gitawag og practical or acquired knowledge, mga kaigsunan. Kini nga matang sa kahibalo na acquire nato kini pinaagi sa atong pagtuon. Ang usa ka doktor nakakat-on mahitungod sa lawas sa tawo gumikan kay nagtuon siya. Ang mekaniko nakabaton og kahibalo mahitungod sa makina gumikan sa iyang pagtuon ini. And you can gain knowledge about God. Mahimong masayod ikaw mahitungod sa Dios pinaagi sa pagtuon, pero dili gihapon ka Kristohanon. Daghang mga Bible scholars nga dili gayud tinuod nga Kristohanon. Ikaduha, adunay gitawag og personal knowledge nga ato lamang mabatunan kung aduna kitay relasyon, for example sa usa ka tawo. It involves an understanding of objective facts, but it goes far beyond. Kining duna gyud tay personal nga kahibalo sa Kristyanismo, mga kaigsunan. Kini nga kahibalo mabatunan lamang pinaagi sa kasing-kasing nga gibag-o sa Dios. Mao nga personal na nilang nailhan si Kristo sa ilang kinabuhi ingon nga Dios ug manluluwas. Naglangkob usab kini sa atong personal nga kahibalo mahitungod sa atong sala, mahitungod sa pagkabalaan sa Dios, ug mahitungod sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Well, ang ikatulo nga matang sa knowledge or kahibalo, mao kining aware lang ka, nasayod lang ka. It is awareness. For example, nasayod ako nga dunay mga kagaw sa microphone diin ako nagaatubang sa akong pag-istorya karon. Pero wa jud ko masayod kung pila ka buok kagaw ang nia niining microphone, mga kaigsuunan. So dunay awareness mahitungod sa kagaw, pero wala gayud kaay koy tibuok nga kahibalo mahitungod sa tanang naglangkob niini. Well, kining ikatulo nga matang sa kahibalo ang buot ipasabot ni Pablo sa atong teksto sa dihang iyang gisulti nga ang tanang mga tawo nasayod sa Dios, nakaila sa Dios. Gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon sa tanang mga katawhan. Apan gumikan sa atong gahi nga kasing-kasing, wala kita nakabaton og relasyon sa Ginoo. Wala nakabaton og personal knowledge ang kasagara sa mga katawhan. Nasayod lang sila nga dunay Dios, pero wa gayod sila makaila sa tinuuray gayod kun kinsa ang Dios. Now, giunsa man paghatag sa Ginoo sa tanang mga katawhan sa kahibalo mahitungod sa iyang kaugalingon. Adunay duha ka butang ang atong pagahisgutan sa nahabiling takna sa atong pamalandong. Una, the inward testimony of conscience. Ang testimonyo sa kinasuluran pinaagi sa konsensya or tanlag, mga kaigsunan. Ikaduha, the natural or general revelation. Mudangat na kita sa unang punto, ang kinasuluran nga testimonyo sa tanlag o konsensya. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 19, tungod kay ang mahimong masayran mahitungod sa Dios, dayag diha kanila, kay gipadayag man kini sa Dios kanila. Isip atong magbubuhat, mga kaigsuunan. Nagbilin ang Ginoo og marka nga dili gayud mapapas diri sa atong kinasuluran. Pagsaksi mahitungod kaniya. Mao kini gihisgutan sa uban nga mga tawo nga hawang nga gibutang gayud sa Ginoo sa atong kasing-kasing, vacuum nga ang Ginoo lamang ang makapuno. Matud pa ni Charles Hodge, dili lamang panggawas nga saksi ang gibilin sa Ginoo sa mga katawhan, kundili ang pagsaksi sa atong kinasuluran nga duna gayud kitay awareness nga ana ay Dios nga nagtan-aw kanato ug nagbuhat sa tanang mga butang. Ug kining hawang nga gibutang sa atong Ginoo sa atong kasing-kasing, mapuno lamang kini pinaagi sa Dios. Dili kini mapuno sa tanang mga enjoyment dinhi sa kalibutan, mga lingaw-lingaw. Daghan kayong mga tawo nga kwartahan gayud kaayo, nag-enjoy sila sa daghan kayong mga kahilayan niining kalibutan, pero hawang gihapon ang ilang pamati. Matud pa ni Augustine sa iyang confession, you have made us for yourself, and our hearts are restless until they rest in you. Dili gayod makabaton og kapahulayan ang atong kasing-kasing hangtod nga mailhan nato ang Dios sa tiunay gayod.
Ang mga tawo ni ining kalibutan na gidisenyo gayud sa Ginoo nga mura og mudayig kita sa katingalahang mga butang gawas sa atong kaugalingon. So kung dili ang Dios ang atong gidayig mga kaigsuonan, posible nga ang atong gidayig ang bisag unsang butang ni ining kalibutana. Alang sa pipila, dedicated kayo sila sa atong nasod, patriotism. Alang sa uban, dedicated sila sa ilang sports team, mga PBA team nga ilang gipaboran nga bisag asa ang liga, mo cheer sila, unya mo pakpak sila ug musuot usab sila sa color sa team nga ilang gipaboran. Ang uban mga kaigsuonan, ang ilang dedikasyon ilang gihatag sa ilang mga anak nga wa na gyud sila lain pang gihunahuna pa kundili ang ilang mga anak. Ang uban dedicated kayo sa ilang trabaho, ang uban dedicated kaayo sa mga kalingawan, pero wala gayoy bisag usa niini nga mga butang mga kaigsunan nga makahatag kanatog tinuod nga katagbawan. Gumikan kay ang tinuod nga katagbawan anaa lamang gayod sa atong buhi nga Dios. And with this inward testimony of our conscience, lisod gayud kaayo kining i-explain mga kaigsunan. Ang mga scientists mo explain nga instinct knowledge between right and wrong kuno kini based sa mga values sa particular group. Pero ang Biblia tataw kaayong nagpadayag nga ang konsensya mga kaigsuunan testimonyo kini sa Ginoo mahitungod sa iyang balaod diha sa atong kasing-kasing. Mao nga ang giingon ni Pablo sa verse 32 sa Romans chapter 1. Ang giingon dinhi, nasayran nila ang mga sugo sa Dios, nga ang mga nagbuhat ni anang mga butanga takos sa kamatayon, apan wala lang nila kinigibuhat kundili ila usab nga giuyunan ang mga nagbuhat sa susamang mga butang. So ang buot pasabot niini, nasayod sila sa paghukom sa Dios, nasayod sila sa ilang salaod, ang ilang konsensya nagakondenar kanila. Ato usab kining makita sa chapter 2 verse 15 sa Book of Romans. Ang giingon dinhi, ilang gipakita nga ang gisugo sa balaod nahasulat sa ilang mga kasing-kasing ug dinhi nagasaksi usab ang ilang tanlag o konsensya ug ang ilang mga hunahuna nagpasumangil o nangatarungan sa usag-usa. So sa kinasuluran sa tanang mga katawhan, aduna gayoy instinct nga kahibalo sa daotan ug matarong. Ang tawong makasasala mga kaigsuonan ilang gipugngan ang testimonyo sa ilang konsensya. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 4 verse 2, pinaagi sa pagpakaaron ingnon sa mga nagsulti ug mga bakak, ang mga tanlag natatakan ug nagbaga nga puthaw. Mausab kini ang giingon sa Titus chapter 1 verse 15, sa mga hinlo ang tanang mga butang hinlo, apan alang sa mga hugaw ug wala nagatuo, walay bisag unsa nga hinlo kundili ang ilang mga hunahuna ug tanlag pulos na hugawan. So mao kadto ang unang punto mga kaigsuonan. Gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon pinaagi sa konsensya. Ikaduha, gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon pinaagi sa natural or general revelation. Ang mga kinaiyahan, ang mga gibuhat sa Dios, nagpadayag og duha ka butang mahitungod sa Dios. Una, gipadayag sa Dios ang iyang gahom. Ang giingon sa atong teksto, sukad pa niadtong gimugna ang kalibutan, ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios bisan pagdili makita, nasabtan ug nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat aron wala silay ikapangatarungan. So gipadayag ang pagka-Dios sa Ginoo, even His eternal power and Godhead. Ang giingon ni Pablo nga pinaagi sa gibuhat sa Dios ug sa iyang probidensya, kining mga butanga klaro kaayo nga nakita. Tungod kay ang mga dili makita nga mga butang mahitungod kaniya, sukad pa sa pagmugna sa kalibutan, tataw kaayong nakita. Aduna gayoy Dios, dili gayod kini malimod mga kaigsunan. Ikaduha nga gipadayag sa mga butang nga gibuhat sa Dios mao ang iyang gahom mga kaigsunan. The power of God. Dili mahimong musudong ka sa mga gibuhat sa Dios sa kalibutan nga dili nimo makita ang iyang gahom mga kaigsunan. We also see God's power samtang nagdumala siya sa tanang mga butang.
ug unsa ang matang sa gahom that could bring the universe out of nothing. Out of nothing. Gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang out of nothing. Iya lamang gipamulong. Ang giingon sa Psalm chapter 135 verse 5 to 7. Tungod kay nasayran ko nga ang Dios bantugan, ug ang atong Ginoo labaw sa tanang mga Dios-Dios. Gibuhat sa Dios ang bisag unsa nga iyang gikahimutan sa langit ug sa yuta, sa mga dagat ug sa tanang kinahiladman. Siya ang nagpakayab sa mga panganod sa mga utlanan sa kalibutan, nga nagamugna og mga kilat alang sa ulan ug nagpagula sa hangin gikan sa iyang mga kamalig. So, ang kinaiyahan nagadeklarar sa pagka-Diyos sa Dios, sa iyang himaya, sa esensya, sa iyang balaan nga pagka-Dios, even His eternal power and Godhead. Ang giingon sa Salmo Kapitulo 19, versikulo 1 hangtod sa 3, nagpadayag sa kahimayaan sa Dios ang kalangitan, ug ang mga buhat sa iyang kamot gipadayag sa kawanangan. Sa matag adlaw namulong ug matag gabii nagpadayag og kahibalo. Walay pamulong o mga pulong man nga ang ilang tingog dili madungog. So ang pangutana niini mga kaigsunan, nganong gibuhat sa Ginoo ang universo nga lapad gayud kaayo sa nga tanan, aron ipakita ang iyang kahimayaan ug unsa ang significance sa kalibutan nga tuldok ra sa universo nga iyang gibuhat mga kaigsunan, aron atong mamatikdan ug atong ibayaw ang kahimayaan sa Dios. Sa mga gibuhat sa Dios, gipadayag niya ang iyang gahom. He has declared himself nga puno gayud kaayo sa kaalam, puno sa majesty, puno sa kaambong mga kaigsunan. And all things beautiful point to the glory of God. Ang giingon sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, gibuhat niya ang matag butang nga mga manindot sa kapanahunan niini. And the greatest longing sa kasing-kasing sa tawo ug ang ekspresyon sa kasing-kasing sa tawo mao ang kahimayaan sa Dios. Ang mga nindot kaayo nga mga paintings, mga sculpture, architecture, nindot nga musika, literature, poetry, they all point to the glory of God mga kaigsunan. Mao kana ang hinungdan nganong makaayo kaayo alang kanato nga sudungon nato ang gibuhat sa Ginoo ug ato siyang daygon mga kaigsunan. Gumikan kay gibuhat kita sa Ginoo aron masayran nato ang kadato sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang mga butang. Ang tawong makasasala dili niya kinibuot nga makita iyang pugngan ang kamatuuran mahitungod sa gahom sa Dios mga kaigsunan. Well, ang pagkamaayo sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat, ang buti pasabot niini nga makabaton ang atong kasing-kasing ug utang kabubuton ug pagdayig kaniya. Niadtong si Pablo ug si Barnabas miadto didto sa Listra, ilang nasaksihan ang mga idolatrous people. Ug kadtong mga tawhana nagtuo nga si Pablo ug si Barnabas mga Dios, mao nga miluhod sila kang Pablo ug kang Barnabas. Gibadlong dayon sila ni Pablo mga kaigsunan ug nagwali si Pablo nga tawo lamang sila, dili sila Dios, adunay usa lamang ka Dios. Acts chapter 14 verse 15 to 17. Ang giingon ni Pablo, mga sir, nganong gibuhat man ninyo kining mga butanga? Mga tawo lamang usab kami sama kaninyo. Nagdala kami og maayong balita kaninyo aron nga gikan niining mga walay kapuslanan nga mga butang. Mutalikod kamo og muduol sa buhi nga Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanang mga anaan niini. Sa nangaging mga panahon gipasagdahan niya ang tanan nga mga nasod nga milakaw sa ilang mga kaugalingong dalan. Apan bisan pa wala niya gipasagdahan nga mawad-an siya og saksi sa pagbuhat sa maayo nga naghatag kaninyo og ulan gikan sa langit ug sa mabungahong panahon ug gipuno kamo og pagkaon ug ang inyong mga kasing-kasing ug kalipay. Now unsa may purpose niining mga butanga? Romans chapter 2 verse 4. O imong gikaminusan ang mga kadagaya sa iyang pagkamaayo, pagpailob ug pagkugi
nga wala nimo maamguhi nga ang pagkamaayo sa Dios nag-aghat kanimo ngadto sa paghinulsol. Ang purpose da iniining mga butanga, mga kaigsuunan, aron kita maghinulsol, aron muila kita sa Dios. Walay utang kabubuton ang tawo nga dili gayud muila sa Dios sa iyang kinabuhi. Ug kun ang tawo mobalibad sa pag-ila ug pagsimba sa Dios, ang problema dili tungod kay kulang sa ebidensya, mahitungod sa kaayo sa Dios ug pagkamatarong ug gahom sa Dios. Ang problema anaa sa kasing-kasing sa tawo nga gahi, nga determinado gayod nga ilang papason ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Now, mao kini ang problema sa kasagarang mga tawo sa kalibutan. Ang natural nga pagpadayag sa Ginoo dili kumpleto, limitado kini nga pagpaila-ila sa Dios sa iyang kaugalingon. Apan bisan pa ni ana, mga kaigsuunan, igo na ang natural nga pagpadayag sa Ginoo aron ang mga tawo wala gayoy excuse. Wa sila'y ikapangatarungan sa adlaw sa paghukom. Ang mga tawo nga atuan nagpuyo sa bukid kaayong dapit, uncivilized, pareho usab nga adunay saksi kanila nga ang Dios tinuod gayud og pagahukman sila sa Ginoo pinaagi sa saksi sa natural or general revelation. Well, naghatag ang Ginoo kanato og mas kumpleto nga pagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa Biblia, diha sa iyang pulong. Gitudluan kita sa Dios mahitungod sa iyang gugma ug kaluoy. Gitudluan kita sa Dios mahitungod sa iyang hustisya ug kamatuoran, ug tataw gayud niyang gitudlo kanato kung unsa ang iyang gi-require alang sa atong kaluwasan. Ug baga kayong panon sa mga katawhan nga nakadawat niini nga pagpadayag sa Ginoo sa Biblia sa iyang kaugalingon, pero mibalibad gihapon sila sa atong buhi nga Dios. Ang ultimate nga pagpadayag ug pagpaila-ila sa Ginoo sa iyang kaugalingon mao ang pinaagi sa pagpakatawo sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Through His Son Jesus Christ, mailhan gayud nato ang Ginoo sa tataw gayud kaayo nga paagi. John chapter 1 verse 14, ug nahimong unod ang pulong ug mipuyo kauban namo, ug nakita namo ang iyang kahimayaan sama sa bugtong anak sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. So Jesus Christ is the complete revelation of who God is. So mga kaigsuunan, kung ang general revelation igo na, aron ang mga tawo walay excuse, hukman gihapon sila sa Ginoo, unsa na lang kaha kanato nga midawat sa tibuok nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon pinaagi kang Hesukristo ug pinaagi sa Biblia. Mas dako gayud kaayo ang silot nga atong madawat, mga kaigsuunan, kun sa taliwala sa pagpaila sa Ginoo sa iyang kaugalingon mubalibad gihapon ang mga katawhan. And yet mao gyud kini ang nahitabo sa atong kapanahunan karon. Bibles are everywhere. Anaa na gani sa mga cellphone ang Bible, pero mibalibad gihapon sila sa pag-ila sa Dios. Matud pa sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 47 hangtod sa 48, ang giingon dinhi, ug kadtong maong ulipon nga nasayod sa kabubuton sa iyang agalon, apan wala nangandam ug wala gibuhat ang sumala sa kabubuton sa agalon, pagabunalan ug daghan. Apan ang wala masayod ug mibuhat sa mga butang nga takos sa bunal, pagabunalan lamang ug jutay. Apan ang tanang gihatagan og daghan, daghan usab ang singlon gikan kaniya. Ug siya nga gisaligan og daghan, daghan usab ang pangayuon gikan kaniya. Now, kasagara sa mga hintil, sa kapanahunan ni Pablo, wala sila maabti sa Biblia. Ang nakaabot lang kanila ang natural revelation. Wala sila'y Biblia, wala pa'y mga simbahan ni adtong panahuna, and yet, ang giingon ni Pablo, wala sila'y excuse, wala sila'y ikapangulipas, wala sila'y ikapangatarungan. Now, unsa na lang kaha sa atong kapanahunan karon nga taliwala sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon, mibalibad gihapon ang mga katawhan kaniya. Ang giingon sa Hebrews chapter 2 verse 3, unsaon man nato pag-ikyas kung atong pasagdahan ang dako kaayong kaluwasan? Higala, klaro kaayong gipadayag na sa Ginoo nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon.
apan makaangkon ikaw og kaluwasan kapasayloan pinaagi sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Giula niya ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Iyang gisunod ang tanang balaod sa Dios tungod ug alang sa mga makasasala. Ug kun ikaw maghinulsol sa imong sala ug mutuo kang Kristo, maluwas gayud ikaw. Ayaw ug balibari ang Ginoo higala. Panilngon gayud ikaw ug dako kaayo nga pagsingil sa paghukom sa Ginoo. Kung sa taliwala sa kaayo sa Dios ug pagpaila sa Dios, mibalibad gayod ikaw. Mibalibad gihapon ikaw. Pag hinulsol sa imong sala ug dangop sa Ginoo karuna, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.